Matagpas sa atong Ginoo, ako adunay ubang mga karnero nga wala may sakupan niining turila. Kinahanglan dagkon mo usab sila nganhin o mamatik sila sa akong tingog o mahimo sila usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gyapon maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Diri sa atong kapilya Senior San Pedro. Timing po kayo na ako nang nalito kay mo po na akong hisgutan karon. Ang katungdanan ni San Pedro ang atong patrono diri sa maong kapilya. Kay ang tinuod kanang iyang katungdanan importante kaayo na katungdanan kung maghisgot ta o panaghiusa sa katawhan sa Dios diri sa yuta. Importante kay na katungdanan. Pero bisan importante na alang sa uban nato mga igsuon labi na gyud sa mga nahimula kung dili na mga Katoliko karon para nila dili na importante. Kaya sa radyo kung nakapaminaw mo, dugang na lang po niya akong hisgutan ko. Akong hisgutan ko. Dili man ta pag-lisod o sa anang pagpanday o pag-bil o pagtukod o usa ka simbahan na usa na yun o usa ka iglesia na walay panagbahin-bahin nga mag-usa na yun ta dili mag-igunta sa mag-lisod pagpanday o pagtukod. Kung masunod ng gigunta ang unsa may buot sa Ginoo nga sundo nato. Sa atong panahon karon, sa atong kalibutan karon, daghan kayo katungdanan ang atong gisunod. Di ba? Katungdanan sa mayor atong gisunod. Katungdanan sa gobernador atong gisunod. Dili maputang subak anak. Kay sa Roma 13, ipatahon po ang mga namunuan nga tawhanon o gobyerno. Mga bitaw na Ginoo ang Ginoo ihatag ang sa emperador ang iya sa emperador o ihatag usab sa Dios ang iya sa Dios. So, dili na supak na mukahog ka o emperador o presidente. Dili na musupak sa katungdanan sa usa ka mayor, katungdanan sa usa ka gobernador. Pero labaw sa tanan, dili unta nagsupakon ang katungdanan nga gihimo sa Dios diri sa yuta. Siya gyud mo'y himo o katungod. Kung saman ang katungdanan sa mga apostoles, kung ang katungdanan ni San Pedro nga iyang gitugyanan sa mga yawi sa hingerian sa langit. Sa radyo ang inisbutan kanina nga nga naman nga sa 12 ka apostol, parehas man silang gipili ni Kristo. Nga naman si Pedro naman ang iyang gitugyanan sa mga yawi sa hingerian. Daghang mga Katoliko ang masayo na
Daghan po mga dili Katoliko ang mga kasayon na. Kaya nga naman, nagpili man sila ilang kaugalingong leader. Naghimo man sila o ilang kaugalingong katungdanan na mo ipasulod sa mga tao. Ako ba nilang gihimong katungdanan na nasa Davao karon pa sa iluhan ng yun ko dunay matamaan. Ang tinuod lang, di ko ganahan mo sultian. Inawang ginasipitan, pero wala ko laing choice kay kung muhilong po ko, ako pong gininay ang kamaturan. Ang kamaturan sa Biblia yun, Hebrehanon 4:12, ang pulong sa Diyos, hain pa sa espada ng Marisua. Sakit ang kamaturan kung kita tamaan, pero dili na sakit kung andam kamudawat. Di ba? Dili ka ng sakit makadaot. Imanta na ito na. Dili ka ng sakit makadaot. Example, kanang bakuna sa bata, sakit man na. Pero kinahanglan daw ato na sa ginikmanan, bisan pasakitan iyang anak. Muna ebidensya na dili ka ng sakit makadaot. Ang pagbutyag sa Ginoo, ang pagbutyag sa veritas, atong yung Latino kay mo man yung kursa yung veritas. Okay. Ang pagbutyag sa veritas o kamatuuran, ginahanglan nila, bisan pagtunay ng kita. Pero dili na ito tinguha ang pagpasakit. Pero wala tayo choice. Kaya kita matong bata, masakitan ng yun, hindi na ito tinguha ang masakitan ng bata. Pero ginahanglan mo doon, kanang klasiya sa sakit. Yan naman, kaya kanang bakuna sa bata, proteksyon na niya kung sa daghang mga sakit na mutakboy niya. Ingon na usap, ang pagbutyag sa kamatuuran, sabi na, kamatuuran sa pagtuo, ginahanglan na nato, bisan sakit. Manawa ko na insurance, musulti gibuani, bisan sakit. Ang katungdanan na gituko ni Kristo diri sa yuta na angay nato yung tuhuan at sundon kanang katungdanan sa mga apostoles o katungdanan ni Pedro na tinugyanan sa mga yawi sa Ingriya sa langit. Yan naman, kay si Kristo mismo may katungkol, anak, dili na tukod-tukod lang sa mga tao. Mangutana ka, kanang katungdanan ni Brother Apollo Kibuloy sa Davao, nga amigo kaayo sa atong presidente. Ato man siyang gitahon. Pero mamutan na ta, kanabang katungdanan niya, tukod ba na kay Kristo? Tukod ba na sa Diyos? Magbasa ng Biblia, di kanini sa tamang revelation. Naabay versikulo ni sa Biblia na magmatuon, nga kanang katungdanan, tukod na ni Kristo? O tukod lang na niya? Kay kuno, maayo siya ang Biblia, maayo siya ang tutlo, maayo siya ang pasabot. Mo na ba na yung ebidensya na sabto na tukod ni Kristo na ngayang katungdanan? Bisa-bisa makahiwana, bisa na ko. Di ba? Pwede magbasa o Biblia kayo, hindi mo pagkukrupo. Then, muingon na yung kong nasunod mo na ito, may katulog mo ng Biblia. Igo na ba na? Dilihoy, kay si Kristo mismo diri, niyanto, sa wak, kasi mo balik, asa sa gikan, asa. Wak, kasi mo balik sa iyang amahan. Nagtukod na siya o katungdanan rin sa yuta na kinahanglan nato ang kahuran o sundo. Kaya ang pagkatinugyanan ni Pedro sa yawi sa hinghirian sa langit. Kaya ang Matthew 16. Kiman niya na ang ubang mga apostoles. Dili lang kay si Pedro. Pero anong si Pedro ang yung iyang itugyanan ang mga yawi sa hinghirian sa langit. Ya, dili gani po nagkaingon nga, veritas, pwede nila tao, piliyon sa Diyos, na huyang na,
Tanawa si Pedro, huyang iyang gilimod si Kristo makatuo. Magbuot ito sa Ginoo. Kung po sila ang choice, isa may pilion niya nga, kinahanglan magpili na yung sa leader ng Isyuta. Langanan, dito siya mamili sa mga manok. Pero, no? Natural lang iyang pilion, tao yan, kaya ang tao, gibuhat sama sa iyang gabot. Yang nanong si Pedro naman, nanong dili man si Juan, nanong dili man si Pablo, nanong dili man ang ubang mga apostol, nanong si Pedro naman. Tungkol kay gusto niya na kinahanglan, usahay niyo'y mo represent niya dili sa yuta. Usahay yun. Kaya nga naman dahil naghanong kalitas, may nagdaghan. Diba? May nagdaghan. Kung naghanong ang leader sa yuta, ang mo represent sa yuta, kung naghanong doon, kung sa may mahita mo, mala sa akong diskutan sa radyo ko kanina, mahita po kung yun na hindi magparehas ang ilang una-una. Di ba? Kaya nato lang sa pamilya, magparehas po po ng una-una ng mga anak, kabilang gaghan, di ba mag-away pa mga lina, kaya hindi magparehas, magdibati pa, magsamot pa mga lina, kaya hindi na magparehas ang gaghan sa una-una. Di ba? Kung daghanong Kristo, kung daghanong Pangulo, dili sa yuta, ang may kabo, division yun, parang mahing-mahing, kaya hindi sa may tuhuan, na parehas mo sila tanang katundanan, may magparehas sila mga hawa. Di ba? Oo. Nga mong usala ng iyong mga itugyanan sa mga yawi sinigariya sa langit. Kaya usala mo po yung Kristo. Usala po yung represent niya. Sama sa mayor, usara po yung represent niya. Ang iya, usah ka vice mayor. Di ba? Sa may gipili ng Kristo nga mo represent niya kung wala na siya. Ang iyang personal, ang iyang unod-unod, visible na makita. Sa may mo represent niya. Wala eh. Si Pedro man ang iyang itugyanan sa mga yawi sa hingerian sa kanya. Di ba? Dili si Juan eh. Dili si Tomas. Dili na ay apostol. Kung dili, si Pedro na yun. Pedro, ang atong patron dili. Tinawag na, gaganaw na, o simba dili. Ato yun ang patron, si Pedro. Di ba? Dili si Apollo Libulo. Dili si Brother Ili Villanueva. Dili si Felix Manalo. Dili si Martin Luther. Dili si Ellen White sa Sabadista. Dili si Joseph Smith sa Mormons. Di ko kami muna, isdagan na sila. Dili na sila. Kinsa man, ang ipili ni Kristo nga mo represent niya kung wala siya diri sa yuta. Si Pedro, ang atong patron. O niya, kaya wala naman to si Pedro Militas. Wala naman to. Di ba pili ka kung siya puli? Sa kasaysayan, kinsa may nakapuli ni Pedro? Church history. Si Linus. Hindi mabasa sa Biblia na si Linus may nakapuli. Pero ang iyang ngalan mabasa yun. No? Na sa ika-2 Timoteo Kapitulo 4, versikulo 21. Tapos mo? Kaysa, ang dalang versikulo 21. Ika-2 Timoteo 4, 21. Ako sa niyong basama na? Mingon na ba sila? Di mo na mabasa Veritas na si Linus may nagkapuli ni Juan, ni Pedro. Kaya nga kanan na yung tinuod na sa Biblia. O kaya nga kanan na yung tinuod na sa Biblia. So kung ka na ang argument, basta sa Biblia, dili tinuod, sa ito pa, dili ka magtuog nga si Felix Manalo, unang executive minister, iwa mo na sa Biblia. Dahil dili ko ito magtuog nga si Iranyo Manalo, mo ay na
kapuli ni Felix Manalo as executive minister, kaya di wala pa na sa Biblia. Di po ka mutuos na ang atong presidente ron si Presidente Rodrigo Duterte, kaya wala pa na sa Biblia. Dili maayo ng argumento. Dili mabasa sa Biblia, dili tinuod. Pagkadaghang tinuod, dili mabasa sa Biblia. Di ba? Kaya, di man mabasa sa Biblia, kasi nakapuli ni Pedro, suwa yun nakapuli anak. Dili na mao, ano man. Kaya ang gingharian ni Kristo magpanayon kay Litpundon, bisan gami ang ganhaan sa impierno, dili makabunto sa iglesia o gingharian na gituko ni Kristo. So, kung magpadayon, so kay magpadayon, sa kapadili maputol nga doon na kayo magpupot anang tinugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. So, doon na din yung succession. Di ba? Kaya na yung katungdanan sa presidente, di ba? Kung mabagante, doon na magiging puli. Di ba? Ako masawa na mabasa ang ngalan ni Linus o Linus. Ikaw ang Timoteo 4:21. Gingon diri. Paningkamutin pag-ari diri sa linig pa ang tintugnaw. Si Eubulo o si Prudente, ingon man si Lino. Sa English, Linus. Hindi lang nato kiwaso. Kamsa na tas oras. Si Lino, mauni ang nakapuli ni Pedro. Unsa man din, anong siya man? Kay si Pedro doon, gikan sa Jerusalem o sa Antioch, diin siya may unang na-obispo dito. Diba ni, biya siya dito kay mag-mission po siya sa laing lugar o naabot din siya sa Rome. Sa dihangwa pa siya nakaadto sa Roma, si Pedro, ang napuli niya na obispo sa Antioch, si Ibulius, Bishop Ibulius. Dahil pagka-bakante na po, sa mga katungganan as Bishop of Antioch, pagka-bakante kay dili na po si Ibulius, at nakapuli po ni Ibulius si Obispo Ignacio, Saint Ignacio Antioch. Kaya unang nakita sa history nga nagkulang-kuhay ka ang Iglesia Catholic. Diba? Bishop Ignatius. Si Pedro, pag abot niya sa Rome, siyempre, automatic, siya may bishop dito kasi itugyanan ko sa Siyawi. So, pag abot ni Pedro sa Rome as bishop dito, niya kay ang iyang katungganan, hindi pa na ordinaryo mga pagka-obispo. Itugyanan ko sa Siyawi. Ang equivalent anak sa atong Supreme Court Chief Justice na siya. So, logic will tell us na kung kinsay makapuli niya as Bishop of Rome, automatic siya may sunod. Kunya, sa history kay pagkabakante kay namartir mas Pedro sa Roma, kinsa may napuli niya as Bishop of Rome, hindi man si Lino. Linus. Ikaduhang Timoteo 4:21, dili ka mabasa sa Biblia. Hindi na mabasa sa Biblia. Pero kung magtuod ka church history, ang nakapuli ni Pedro as Bishop of Rome, si Linus, Diyos pinig sa nabasa na itong mangalan nila sa Biblia. So, mauna, kanahon lang din nato, bisan sa internet, makita pa na nato, kung kinsa nakapuli. Pagkabakante po ni Linus, bisan ko kami-memorize, no? Basta maoning listahan sa mga Santo Papa. Maoning genuine na katungganan na angay na sulong diri sa yuta para hindi ka mahin-bahin, dili ka madibahin. Tanawa na, daghang walang mutuo anak, maunang dibahin-bahin ka, kailangan ang litin ng sundo. Dili man ang gipilit ni Kristo na katungganan. So ano na yung panahon, ang sugod na mula itong misa, hantod sunod, yung mo po, na isidyata, ang apostolo naman sa radyo, no? Every Sunday, ganyan na dito po, alas 5, alas 5:45, tama alas 6:15, before sa misa sa Biblia, no? Dayon,
ayaw kong kalimot nga kung makalugar ko niya alauna sa DSDR mo apil ko sa inig-suon na dialogue niya. No? Ngayon, pag alas 8 sa gabi, Domingo niya po, apil ko sa programa sa Catholic Faith Defenders niya. Ang obispo yun may nag-support o ubang mga pare. So, hangtod sunod Domingo po. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.